ra akong partner on. Tagsan ni ka table. Nya economy pero katawanan sa among date kay tagsan ni table. Ner ato na kuan ner. Ner ato ah. So, iyan na kuha ang among order. Iyan na take. Tagsa-tagsa yung table. Ako ra isa diri sa table. Dara siya. Tagsa mi sa table. Nya, pangaon ni mabingala. Ner. Ako tangtangon akong face mask kay mga nami akong facial. Ikaw ra lagi na ay ketchup. Huwat ko sa ketchup. So, maging ani ni mga hangon ang face mask. Ganahan ko sa ilang burger diri, lami kaayo. Dugay na ba yan ni siya nga kananan diri sa Kulon. Akong kauban human na og kaon. Nya tagsa mi og table. So mauna ni ron ang new normal. Ner. Mao na siya akong ka-date niyan. Mag-date ko no mi pero tagsa mi og table. Nya na ako sa akong table. Siya naa siya diha. Nawa, ang mga tao diri tagsa-tagsa og table nga nangaon. Gamay ra kaayo sod. Lami ilahang pagkaon diri. Lami ilang burger. Very affordable. Nara ni dapit sa Kulon Street. Gigutoman mi kay nagpalit mi. Nami gipalit. Nag-snacks mi dire. So manami kaon. Muuli na mi. Nabusog na ko. Muadto na mi. So wear na ko og mask. And facial. Naner, ato na ta? Ato na mi. Kaliw kog daan mo ba? Dapat tagsa-tagsa na adjud facial basta mo lakaw. Mo ni among flora. Mo ni among dagway. Tara ay my joy. Ay my joy. Tara ay my joy. Diha mi nangaon. Kami kayo ilang burger. Thank you guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Click the